So niya kita, guys, dinhi sa buntod sa Barangay Sioton. Wow. So mao ni siya. Dako kaayo, boy. O mo ning kandinga. Wow. So naa pod siya partner dito. So kung imong lang tao ni diri, mao ni ang imong makita. Ang view ipakita nato dinhi sa buntod sa Sioton. Sus, kanindot kung ang imuhang payag naa dinhing dapita. Kanindot sa view. So no, mo ni ang view dinhi sa buntod sa Sioton og mao tong kanding nga gidala na ni Julie Boy ang amuang gi palit nga kanding dinhi sa Barangay Sioton, Mabuhay, Zamboanga Sibugay. Kauban ni mga bata, no. So salamat kayo sa tag-iya kay ilahang gi baligya tong kanding. Mao ni siya ang actual nga view dinhing dapita. Alang sa ato ang Raymond Bagonok Channel, ako si Raymond Bagonok, daghang salamat.